ang dakbayan sa tibuok Mindanao. Nagagakita naw ang kanilad o sa Bintano. Mauswag mong tinuod ang Cagayan de Oro o makita ta ang nagkadaiyang mga infrastruktura nga natugod. Apan sa simple and common sense, mali pa ay bakita kung ang atong mahamugaway nga kahimtang nakabuta tungod sa pakandakong utang. Oo mga kaigsuunan, 2.4 bilyones ka pesos na ang utang sa atong pinanggang syudad. Kung bahin-bahinon kini sa 500,000 ka mulupyo sa Cagayan de Oro, adunay 4,733 nga utang ang natag-usa ka mulupyo. Bata man o tigula. Sayon ra bayran sa adunahan apan dili gayud makang walay usa ka sentabo nga nagasto sa tambal o libro bahinoon para sa ang gigastuhan ni ini nga kantidad, unom lamang kahiganting nga proyekto. Una ang Bulwa Terminal o Market, ikadua ang Taguanao Bridge and Road Network, ikatulo ang Carmen Market, ikaupat ang Cagayan Bridge nga nahamutang likod sa San Agustin Church, ikalima ang Cogon Market o ang ikaunom ang relocation site sa ang unang lima sa nganong i-overprice man. Simple. Apan wala pa matiwas din ni ang corruption kay dili pa tingali igo. Doon ay mga paborito nga kontraktor ang nagbayan. Matingala man sab kita kung nganong kanunay na lang ang UKC Builders ang makadawat sa award sa mga proyekto sa nagbayan. Kung tiunay nga ipaagi sa bidding ang mga proyekto, mudaog sab tingala ng mga kontraktor ay. Dili katuohan nga pirmi na lang UKC. Apan kung kini nga kontraktor, dami lamang o tawo-tawo sa usa ka gamhanan, masabtan ta na kung ano. Gitaho nga ang mayor mismo ang tinuod nga tag-iya sa UKC Builders ug dili ang langyaw nga maoy giingon. Makalilisang huna-hunaon. Makalilisang nga kandidat sa salaping nga mapaingon sa bulsa sa gamhanan pinaagi sa gross overpricing ug dami contractors. Progresibo ang Cagayan. Mauswagon. Apan ang katawhan ng mandiay ang gilinlang. City Hall nga walay panugot niya. Nagpasabot kini nga gikinahanglan mo agi sa iyang mga kamot ang tanan. Supa kini sa RA 6713 diin giingon nga make all documents accessible to the public. Nanong gikuptan man niya pag-ayo mga opisina. Mahadlog siya nga makita sa katawhan ng iyang hugaw. Og lakbitan ta pag-usabang kunuhay nga kinasingkasing niya ang paglantaw sa kaayohan sa katawhan. Dili kini katuohan kay ang mga empleyado mismo sa City Hall gipasagdan. Nawagtang ang remittance sa GSIS sa mga empleyado nga maoy hinungdan sa pagka-embargo sa hinaguang Pinoy-anan sa 40 ka mga empleyado. Ulagway ba kini sa usa ka mahigugmaong amahan sa dakbayan? Ang usa ka dako nga anomalya sa gasantang nga mayor mao ang iyang piso-piso program. Ang 50 ka milyones nga loan sa mayor gipalit puno sa yuta para sa piso-piso program.
ang 27 ka mga certificates of title nga gipalit sa dakbayan, giprinda man usab sa mayor ngadto sa laing 100 million loan sa DBP. Busa hangtod ni ining tungura dili gayod mabalihin sa individual settler ang titulo kay nakagarantiya man kini sa loan.